Hi, good morning. Ang sidal ko nagsunday sa doon ng gawas. Nang ko may bakon doon. Na, mura ni gawas na ko nagsipon. Ado sa! Bawang isda kanin tabang ko karon makapamaho. Hoy, gitilaan na. Hoy, gitilaan na. Pangiwain lang kang tabang ko kuha. Naaday ko nos jitli, guys. Hala, kulpaan ko makapapicture ta. Kaya nang jitli ten? Jitli ko kailan na. Still ba jo ka kailay ko rin mo kailan na jitli. Hala, excited si ko. Kailala ka na, tino, makita ka diha, ka timos ka azo na. Million followers ka azo na siya. Ano na siya ka famous. Kung sa'yo mong gusto ng inga na ha? May bisita ba? Sikat ka bisita. Isa na. Si Jet Li. Pero di ka sabak-sabak. Anong ko bawal? Dahil dumugon? Gusto man siya ka ng peace of mind ko, no? Gusto ko sa maglaan, relax. Ka na may mga fans. Gusto ko siya. Hindi, okay lagi makapapicture lagi ta. Di lagi ta makadisturbo. Kung tako kung pare ganina na pwede lang kung sa ako. Karo, manangigat mo kung. Inabot ka na magkwanta kang buok, tulog. Okay. Picture man, di man picture man, di man makikulab, magpa-picture ra. Picture ra. Magpa-picture ra. Kaya makapapicture ko. Ito lang po sila, kayo mo lang magkuhan kita. Nakailis na, nakatuog na dyan, mayroon na isang tuog kay huwag rami isang tatay mo. Hi, kuno. Hindi pa ka malakaw. Hindi pa, kaya pa tatay. Hi, lahay nila, lahay. Hi. Gubot ka na ba itong kwarto kayo? Gubot. Sabaan ano? Sabaan ng kaso. Di naman dari stiri po. Hi, Inka! Karoon ako na kaning ari, Inka. Punta, guys! Maghaling ko na rin. Magdangag ko. Di ko magdangag. Luto ko og. Kanang siniside up na egg. Buskag mong gulo ng kalan. Gapon. Yan, away mo undoy gapon. Hangi buskag. Sapot ko kay ibang dugunta pa dong. Bikil-bikilan man tala. Ingan bita kong di lagi magbikil-bikil lagi. Padung tanugun kay asipok niyang buskag mo gamang kalan. Ha? Excuse me. Wah. Hangi buskag. Pero daan na po na nga murag nagtakiong. Kuan manggut alit na manggut po na. Ay ta. Kagwanga ka. Parisal. Palit sundoy pandesal kay. Parisal. Pare samo ang Milo. Parisal. Parisal. Morning. Pandesal mo diyo. Asa nga bikiri ah? Pandesal. Kandi hay. Dugay isa. Uy, dugay isa. Kaya kasagra pa mga baji. Pila man yung putos? 20. Salamat ya. Grabe kang hutoy gabi. Iwa ko kipatog. Danadang. Pare sa Milo. Lamira pa kainit pa. Dali. Ya, pandesal. Itlog o asin. Magsaniside up ra kong itlog. Na guys, dadagmak kasad guys. Kaya saan giabot man sa kusang sapot. Mamaya nakitan. Hala, bisag naong ni Ondoy ba mo piti. Di ka naralaman. Persayan ka? Ha? Persayan? Nasa persayan. Kaya ikaw man. Dapat di ka mamikil. Balama ka mamikil. Man ka nga ibaw kang labadang sakit ng tilaok. Tanaw, napagaw gani ko. Sakit ang puson. Diya magsigig sugsugon ta. Surang-surangan ta. Biklan-biklan ta. Naji bay lagi mang ulbo. Mao gani wag bay mo ulbo. Amo paning bay ulbo. Bitaw di ko na. Nagara ko sang kapangat ni Diya kay bullshit ko ding naong. Luba noon. Diya para ba sabi kapalit kay gapon busy mi kay nangatang-atang lagi ming jitli. Kay madyo naman makapapicture kay ibang panagsara makaari gali siya. Sayang tingag pura nag-iring ng uwag. Kagwag ning hang namugod ko ikuan. Turtrut. Madyo kog iring ng uwag lanitin. Ako ra lanitin. Kura. Wala ni. May problema na kay dali ra man ni. Ya, namabos undoy. Nantay bata. Og nanay. Way magbantay sa bata. Di jud ko maka. Bara gali ko pila. Tay. Asa mo? Ha? Asa man mo? Ano Sa destination ron. Lari. Lamping mo.
Maju gani dali ra ning huwas di aga ko magodog. Maka pagawas na ko sang kapangat huwas na. Kaya na uban nga magbungaw. Para mo at ligapon oy. Napuno na agad ko. Kami di man sad maingag mag-away kanunay nga na. Ikatulo ikaapat na mga away buti sakad sa among pag-uyab. Away magihapon. Bago hinungdan. Wala hinungdan. Ang angkay, masing muta na silang nung naanakos bato nagluto. Majo na makahibaw mo, gansay rason nung naanakos bato nagluto. Mupalit ramiin sa kaang. Inilaging sugsugan man, pakunkuanan man sa motor. Pa, rangrang-rangrangin ang mabuisit ko nga na, sakat pagburas na, mapungit na ko magrangrang-rang ng motor. Wala na dyan buisit na dyan ko. Maglagay kaang. Nami lang maglutuan. Magkahapon mo maglao siya. Ginawa ko tubangan. Ikatawa na lang napagaw ko. Giubo mo ko gahapon ron ang pagaw. Nabuntag. Wa man mawa. Lao dang. Babon. Jadang, sa pwede gibati ra na. Ano mo sa kidang? Ha? Lugar man ano mo gipaabot nga makapapicture ka. Hindi pa ipod ka. Hindi pa, hindi nga ako. Nga agbitaw nga na. Hindi kay Luoy. Luoy ka po yun to. Oy, Wakas na kailis. kangkang anis undoy. Ha? Nati kangkang undoy. Harang gipukaw ka nagpahilot ko. Laki good na. Kato pa si Zaba. Jim, biyahe pa to. Hala, na ata ba itong papagsuran? O lagi. Saan nga. Panag sana magkita. Pasinta naman sa kababdik eh. Kaya bawa dyan ko kapoy ka. Kaya bawa dyan ko unsay ko anong mag-trail. Jarang inita. Sabi kay, ba mo sila og. Bali, nananos kuan nagluto. Nananos bato. Ano lagi? Nga hilap ta ng kaang. Nga si Undre kisipa. Di pod. Kay magmahay na sa bakit ay nanabungi na. Mingaman mado nang kaangra. Ako dit mo hilap ito gamit tao ah. Masuk ka. Okay. Ini gali. Awa garag sumbaga ama. Hindi lagi masilbi kay manawang na. Mado nang likay ta sa kaso. Ako nag-awa mis limol kaya araw ko nga tara agang sumbag abaga man. Ano po gata na ganan ng buko jog do uba nga gusto dyan nang i-express kay sa katuig ba dapod last na mga away jog na may away ginagmay harang antuson. Anang sus ning boto nagadagapon boto lagi kaang. Ara man siya pingat. Uy, Ten! Ho, Ten! Napamatay mantika? Wa ano no? Wa! Lagi na ako. Isa mo dagag palit. Wala sila mo dagag palit. Dagag palit si Bay, kagay ko porta. Anak na day kay aram ng dugangan inza og mahubas na. Sa kinabuhi magud sa kami dyan, wa man si prepekto, naman si panahon nga mag-away dito tang bana. Kami, pasalamat lagay pa sa Ginoo nga, panagsarami mag-away, siguro ikaapat na mag-away sa kadsa mong panag-uyab, kay di man na may consider ng away ka ng gaming lislalis. Gapon nag-away, dyan mi nag-abot sa kamong ang mga init nga dugo. Mauto na, usa dyan din na haaguan. Kaang kay, gansay makunit sa ngising-ngisihan ramo, mabuisit manungkos na, ngising-ngisihan rata nga. Karabing pangutan na natin, sabay di, ganahan na namang hampak. Karon kang kaguangan. Daro de. Pero after pila ka minutes ayat na nag-uli. Dali naman. Kikisa may nagkig-uli. Ako. Ano man? Kawangan. Super sayan. Kagtaan. Yung baha o dugo. Grabe kita nang isa gabi di ko kapagang sanggo galingan man nagsara mi mag-away ka dyan giingnan nga
Di lagi ko ni jay bikil-bikilon sugsugon ug kanang napungat na ko kay ito magang pananaw mo dyan na yung giampos Ginoo nga mawala ng batasaran na kay basig makapatay ko. Bawal lagi ni. Mawala na yung giampo nga mawala ng batasaran. Sus, Mario. Ug di lagi ko ni mo biklon, wa may nga nang ako kay bo badya ka nga. Di ba ako Tapos kada siya nga mag-away po tayo kay Mila ay. Nabakbaan. Di sa may di may blood. Kanang motora kasi kay may blood. Di parang lang to orang kasi nga nga arang buisita na arang kaaliwaros kasi. Gawas ko sa mga po. Sugsugo kasi di mabuisit. Ate nang ina pang sugban sila nang motora. Bata. Ayaw na. Abi na bata. Abi na bata ka malayas me. Abi na bata ka malayas me. Ajupon. Di kaya pangat man ko. Pangat man ko ka dyan. Jarang sakit tagang ujan. Sakit sa puso. Mabita nag-iingan ni Dr. Richard Mata nga. Di lagi ni mo sabayan ni mong asawa og nas panahon sa mga hormonal changes. Madyo pa dugo na. Kaya og dugo na nakagawas na gawa pa ko dugo pa dong buisit ka jung usakit ka jung puson wa pa ko gi nawa pa ning obra bagang dugo. Kasi man kunoy malipay na pasensya na dai mo guys ang video sige mig panggihutoy kay ipang-ubugan jud mi ron. Ngawli anak ko. Na balagi sige pa mga pangusik. Ada iri. Dali rampod mi mauli ag mag-away mi kay madlik ko pus undoy og magkadaka jud ang away. Nga jud mo jag sorry. Nga kana mga ingana bakit sa makuno di mapikunan na imo tong jungog-jungogan. Nagag mapikon mo kung nga na. Listen, puka ka sa bayan. Pero mapungat naman hinuon ko. Ba't pwede ko rin mo yung anangan? Kaya di pa ko mapungat. Da. Nga na yung anangan. Bito kong masurok jug ang dugo. So, bitaw. Ara nang gi-share ninyo nga mga story nga na mag-away mo kung isay kaya daan po ito yung nagkuhan nga. Di pa ko may mag-away. Mag-away po. Oy, wala man siguro pa nag-asawa nga di mag-away. Kaya di mo mag-away. Buto sabot ka ng kuan mo kanang buti kanang butbut nang injuhang relasyon kay naman si time di man mo magkasinabot kanunay pero dapat og mag-away kanang karadya trabaho ako kayo makapahong ako muli na mabuko